Si Jose giunay sa iyang mga igsoon, ang napo niya kaigsoon naningkamot nga patyon siya. Si Jesus giunay usab sa mga leader sa mga Hudiyo o sa mga Pariseo, mga pari, ila sang gipatay si Jesus. Unsa may hinungdan? Nganong ang igsoon mipatay mas iyang igsoon? Ngano ang katawhan nga gitawag og piniling katawhan sa Dios mipatay man sa anak sa Dios? Sa hinungdanan na. Ha? Kanang gitawag og sala nga kasina, envy or jealousy, kasina. Lingi ay mong tupad, ina masinahon ka? Masinahon ka? Kusog kay na sa ato dinhing nasod, gianggaan gani na nato og crab mentality. Kita ba? Subo palandongon. Ako gamay pa kong bata, elementary pa ko, makadungog na ko anang crab mentality. Nabitang naana gani musikat sa atong katilingban, ato dayong dauton. Nya kusog kay ni sa atong politikanhon nga mga kaning sitwasyon. Ato ginang dawaton mga politicians. Apil sad mi dire kami mga pari na asad mi ana. Akita gud Filipinos na ata ana. Kusog kay ta ana. Mao na magkagubot gid ta tungod kay ato mang ubanan ang atong batasan kaning pagkamasinahon. Naigisulti si Kristo dire nga ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod kay walay kapuslanan nahimo hinuong bato nga labing importante. Buhat kini sa Ginoo ug kahibulungan gayod kini. Kasabot mo ana? Hoy. Akong usbon ha. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod kay walay kapuslanan nahimo hinuong bato nga labing importante, buhat kini sa Ginoo ug kahibulungan gayud kini. Lawom ni siya nga pagkasulti, nag-uban ani ang warning nga kun mosalikway na gani tag atong kauban or atong igsuon, pagbantay, ikaw nga misalikway, panimaslan kas Ginoo. Unya kadtong imong gisalikway, mao na to'y himuon sa Ginoo nga importanteng tao dinhi sa katilingban. Mao na nahitabo ni Jose, gisalikway sa iyang mga igsuon. Niabot yung panahon nga si Jose maoy giblessed og maes Ginoo na himong gobernador sa Ehipto, gisgutan na sa atong salmo karon, og nihapa sa iyang tiilan ang mga igsuon niya. Basta mosalikway gani ka sa imong isig katao, bisag unsa pa na siya, basta imo na gay na siyang isalikway nga wa nay bili para nimo, paninglan jud kas Ginoo. Bisag unsa pa na kadautan ang tao, mao bitang niingon si Kristo, pasaylo alag kapito ang nakasala nimo. Ngano man aron dili ta mo salikway niya, kay prinsipyo nas Ginoo, basta imo gani nang isalikway ang tao, kanang tawhana mahimo nang pinangga sa Ginoo. Mao bitang niingon siya, unsay inyong buhaton sa labing ubos, mo na inyong gibuhat nako. Di ba? Mananglitan ron, ikaw asawa, imong bana nangabit, isalikway nimo dili. Hoy, tubag. Tubag ba? Or ikaw bana, imong asawa nangabit, niya pari pag yung nakabit, isalikway nimo dili. Timan iha ingka unya pa dir dautan man na siya. Yes, least na siya tingali kay criminal, crimes against humanity.
Pero isalikway gani na nimo, mahimo na siyang pinangga sa Ginoo. Ug ikaw nga misalikway, bisan pag moingon ka, ikakunuhan mo tarong, panimaslan ka sa Ginoo. Sa paagi, nga siya rasay nahibaw. Mao nang giingon diri, buhat kini sa Ginoo, ug kahibulungan gayod kini. Sige, tanawa sa history nato, sa atong kalibutan, o sa atong nasod, bisan sa imong kinabuhi. Kanang tao nga isalikway mo kuan gina sana mo asinso gina nakaron unsa may atong buhaton. Una, prinsipyo, ayaw gyud salikway. Kadtong tanan nga authority sa atong nasod nga maoy mi command aron gyud ipadadayon si former President Duterte ngadto sa ICC nga korte. Congratulations ninyo. Paabutan ninyo ang inyong ganti gikan sa Ginoo. Panimaslan gyud mo. Kinsa tong authority nga naghatag niining maong command nga ilabay ang atong pangulo ngadto sa foreign lands, foreign court. Ang atong pangulo kaniadto nga nag-alagad sa atong nasod tungod anang issue sa crimes against humanity nga wa ra bagay siya kaso dinis ato anang crime against humanity. Pagbantay mo, mamatay man tingali si President Duterte dito kay tiguwang naman na siya, daghan naman na siya sakit, bisan pa ang iyang dugo motingog na against ninyong mga authority nga naghimo niini maong desisyon. Hinomdo mo ni Abel, gipatay ni Cain tungod sa kasina, katong unang anak ni Adan ug ni Eva. Ang Ginoo niingon ni Cain, hain imong igsuon. Ingon des Cain, am I my brother's keeper? Ingon den Ginoo, ang dugo ni Abel nga imong gipatay nituaw ug nabati nako ang iyang dugo. Muna siya kuyaw kayo. Muna'y unang prinsipyo, pagbantay. Ayaw gyud salikway anang tao nga nakasala. Nya nasa mo ingon, unya pa der. President Duterte, iyam sa tong gisalikway ang mga adik, iyam sang gipapatay. Nanubag po siya. Di ba? Unya, karon siya na sa gisalikway, manubag sang authority. Ana. So, unsa may sunod nga prinsipyo nga akong isuggest, kung ikaw maoy gisalikway, kung kita maoy isalikway, relax lang. Relax lang. Dawata, ayaw pakig-away, ayaw paghimog sala. Pagpasalikway lang. Nga naman, total ang Ginoo maunay maningil nila. Matod pa ni aning Ginoo diha sa Old Testament, vengeance is mine. Gilingi ay mong tupad. Ignawa karoy gisalikway. Ignawa kay gisalikway ron. Oy, lingi aba. Kanang wa mo lingi, nagduda ko na anay gisalikway. Lagi, kaklaro ana inyo mga naong pagbantay, paninglan juga sa Ginoo. Ana, ay yung kumpiyansa, muabot yung panahon, magluhod-luhod kas atubangan sa imong gisalikway. Kung dili man kini nga maong personal nga tao, muluhod yung kas atubangan sa laing tao nga related anang maong tao. Kini siya isyu ni siya sa atong nasod. Karon naghearing na ang Senate, naghearing gipaminaw ang side ni Vice Presidente Sara, ang side sa senador, ang side sa mga pulis, pinanguluhan nila ni Torre, Marbel, sa DOJ, sa LGU. Karon nagsige na sila paminaway. Nganong karon pa man sila nag-hearing?
Nganong karon pa man sila nagpaminaway sa lain-laing mga sides. Uwahin na, tuan na sa prisuhan ang tao. Murabag, gipatay usa nimo ang tao, una pa ta nag-discuss unsaon aron dili siya mamatay. Gisunog nimo imong balay, gisilaban na nimo imong balay, pagkaugdaw, una pa mo nang lingkod, ug nag-discuss unsaon aron dili masunog ang balay. Imo nang gidunggab ang tao hapit di nakaginhawa, una pa mo nang lingkod ug nag-discuss unsaon ni aron dili nato mapatay. Sayop na siya. Mao na ang kaning jealousy, kaning envy, di na magkinahanglag discuss. Basta lang ila lang yung mapapahawa ang ilang gikasinahan, madaot lang yun ang ilang gikasinahan, bahala nag-unsay sunod, ato lang yan ang iistorya. Muna gitawag sa nila sa prinsipyo nga, just cross the bridge when you are there, when you are already there. Di na mao nga prinsipyo, naman sa panahon nga sakto na, pero niining nasudnon nga kahimtang, politikanhong kahimtang, mayo natong sundon ang prinsipyo nga gihatag nato sa PC7 kanang atong Second Plenary Council of the Philippines aron mo grow kuno ang atong simbahan. Unsa may gamiton nga prinsipyo, hinumdumin ninyo, look, judge, act. Kana nga order, look, judge, act. Unsa man ang look, evaluate. I-evaluate ang tanang side niya, human make a judgment. Sunod, do the action based on your judgment. Mauman bitaw nga kung doon na kuno'y arrest, unsa may unang giingon sa ICC, bisan ang ICC nga statutes procedural nila sa pag-arrest, naagihapoy ingon ani, look, judge, act. Unsa may gibutang dito, inig-arrest na nimo, dadadayon siya sa competent judicial authority to evaluate niya, tagai siya higayon nga mo ribatal, mo himos iyang mo exercise sa iyang rights, all legal rights. Mao na ni ang pag-discuss, mo sulti ang iyang abogado, mo sulti na sad ang prosecutor, mo sulti na sad ang abogado, ana 1 to 6 na siya nga kana ganing gikas pag-arrest, matud pa sa ICC nga statutes 1 to 6 na dihay anha diha ang look ug ang judge mahitabo nya, human act ipadala dayon number 7. Pero unsay gibuhat sa atong kapulisan ni adtong adlaw March 11, arrest, send immediately. Imbis nga bring the arrested person to promptly to the judicial authority, send him immediately to the court. Nya didto na lang mo pag-discuss. Muna ilang giingon nga just do it there. Nya ning duol sa tong anak si BP Sara dito in Taos Gawas, wa pasudla, bisag giingon gito ni President Duterte, she is my lawyer, she is my counsel as lawyer, wa gyud pasudla, giingnan pa gyud dito na lang siya istoryaha sa court asana sa dito sa jail. Hain man ang jail to asa The Hague. Muna atong sipiat, manubag ani ang Pilipinas. Unsa may unang mahitabo nato, we will suffer. Kay matod pa ni Kristo, ang membro sa usa ka nasod nga mag-unay away, malusno gid ng nasura. Hinaot unta, dili ta mo abot gyud sa pagkalusno. Kitang mga way labot, kitang mga butante, maapil kita aning maong desisyon nila nga dias babaw. Sila atong gipangpili. Matud pa diri sa atong ebanghelyo, ang mga saop mao na hinuoy nangangkon sa hinatag nila. Kining mga tawhana gikan sa executive branch, legislative branch, sa atong judiciary,
pulos ni sila giswelduhan natong mga tao. Kita maoy nagpasaop nila, alagad ni sila nato, kitang mga butante o kitang mga taxpayers. Pero unsa ilang gibuhat, ilan ang giangkon nga mura nagsilay tag-iya sa atong kwarta, sa atong gahom, og naguba ang prinsipyo, basic principle sa atong konstitusyon nga nag-ingon, government emanates from the people, for the people, by the people. Malusno gid ta kun magpadayon eh. So kung mopili tag eleksyon karong panahon sa eleksyon aning Mayo o madayon, pilion nato tong mukamaog yung moalagad dili masinahon. Kamaong moampo og mosunod sa pamaagi sa balaod, dili murag hari-hari sa balaod nga sila na hinoy over and above our constitution and our law. Hinaut pa unta nga mahitabo ni gilas na lang lingi sa imong tupad. Ang di mo lingi isalikway. Ingna nidawat ra jud ka nang ibaligya nga salat ni Father. Inawa ka mo sa likway ana. Basig mo nang gisalikway. Oy, tiban kini ang mo sa likway aning salat nga di gyud mo palit bisag naay ikapalit paninglan sad mo. Di manindog na ta katong di mo sa likway.